balik kang Bobet. Rene, ikaw karon ang kahayag sa kadaghanan, inspirasyon sa kabataan sa tibuok Pilipinas. Ang imong kinabuhi nga puno sa sakripisyo, nagbilin kag dalan nga sundon sa tanan. Ang imong ngalan magbabiling sa panumdoman, kayang nasod naghilak sa imong pagkawala. Dili lang ka MVP sa kasing-kasing sa katauhan, kundi simbolo sa paglaom o pagpaning kamot. Kung adunay nahibalo sa tinuod, hinaut nga mo gawas kini sa hustong panahon. Kaya mo sa kainahan, dili gyud mo hunong sa paghulat. Ang iyang luha di para sa kaluoy, kundi lialang sa hustisya ug sa matag anak nga nangandoy. Nga mahawas sa kalisod ang pamilya, ang inyong sakripisyo dili makalimtan. Magpabilin na inspirasyon sa hustisya para kang Bobet. Hustisya alang sa tanang ginikanan nga naghilak. Dili mabayran ug salapi ang kasakit, dili mabalik sa gahom ang kamatuoran. Hangtod adunay nagmahal, magpadayon ang paglaom. Hustisya, kamatuoran ug kalinaw.